sa tanan, dalay ko itong buhay nga Diyos. Magpahimutan tayo igsoon sa itong mga liguranan. Amen. Itong damo ang itong unuhon kasing-kasing para sa paghimamat sa presensya sa buhay nga Diyos karong kaponon. Happy Sunday everyone. Agwang ikaw igsoon nga nasa online, ang Diyos magapanalangin kanimo. Relax lang. O ang Diyos magapanalangin kanimo igsoon. Amen. Mamarag tayo igsoon agi sa sugod atong itugyas ng buhay nga Diyos. Atong hapin na sa pagampo ako gihangyo si Pastora Rendalen sa pag-opening prayer. Nagapasalamat kami kanimo karong kaghaponon o Dios diin Lord God makasimba na usab kami makapaminaw kami simuhang pulong karong kahaponon nagaampo kami Holy Spirit Lord na ikaw magahinlo kanamo tabangi kami Ginoo nga makafocus kami diha sa among mga pagdaig ug pagsimba Ginoo among gi-welcome ang imong presensya karong kahaponon Lord na ikaw magapanlihok sa tagsa-tagsa kanamo kakasing-kasing karon salamat Ginoo nga imong panalanginan ang imong mensahero karong kahaponon o Dios salamat Lord God nga ikaw magabulig magauban sa among buluhaton karong kahaponon ang tanan among gitugyan diha sa imong ngalan in Jesus name amen. Hallelujah. Tunday ko na atong buhi nga Dios mga igsoon. Kalipay gayud nato nga makaadto sa iyang balay. Hallelujah. Praise your name, Jesus.
mabayaw Ginoong Dios kundi ikaw lamang, Lord. Yes, Jesus, you are so good. Hallelujah. Ang gugma mo ug kaluoy mo ay kinutuban, gikuptan mo tibuok kinabuhi ko, gikan sa akong pagbangon hantod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod-an, kanunay kang maayo ka na ako. Hantod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo, ang tiyan mo nagagiya sa kangit-ngit, nagkauban, masuod kaysa sa tanan. Kay ikaw ang akong papa, ako imong pinangga, nabuhi ko sa pagkamahal mo. Kanunay kang matinod-an, kanunay kang maayo ka na ako. Hantod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod-an, yes Jesus. Kanunay kang maayo ka na ako. Hantod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kay ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Kay ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ug ihalad ko, kinabuhi ko, tanan nga nako. Kay ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Hallelujah. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ug ihalad ko, kinabuhi ko, tanan nga nako. Kay ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Kanunay kang matinod-anon, sultihi ang Ginoo mga igsoon. Kanunay kang maayo ka na ako. Hantod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod-an, yes Jesus. Kanunay kang
Jesus. Walay sama kanimo ka matinud-anon, Lord. Nagsadya Ginoong Dios ang among kasing-kasing sa pagpasalamat diha kanimo, Lord. Tungod kay wala ka ni pakyas kanamo, Father God. Oh, Jesus. Kanunay kang matinud-anon. Kanunay kang maayo ka nako. Hantud ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinud-anon. Kanunay kang maayo ka nako. Hantud ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Yes, Lord. We give you back all the glory, honor, praises, and adoration. In Jesus' name, amen and amen. Amen, hallelujah. Pagkatam isigsoon sa pagsimba diya sa Sportos Kumaturan sa pagdaig diha sa buhi nga Dios. Amen ba? Pangustahay son, imo na silingan son kanimo na simkilit. Kumusta son? Amen, hallelujah. Dalaygon tong buhi nga Dios. Karon mga lingkutan son yato ang andamo atong kasing-kasing o atong idulongog para sa pagkumati sa pulong nga ibaton sa buhi nga Dios sa iyang mensahero. Mao si Pastor Marlo Villarasa. Ato papakan tong buhi nga Dios igsoon. May nga po naton tanan mga ison. Salamat sa Ginoo nga matag-usa kanato, naghiusa sa pagsimba diha sa atong buhi nga Dios. Magampo sa ta. Ginoo, salamat ning kapunon. Niya kami Ginoo Hesus. Gusto makadungog sa mga pulong, sa mga mensahe. Pakig-istorya kanamo Ginoo. Lord Jesus, among giampo Ginoo nga ang matag-usa kanamo karon. Imong ablihan ang among igdulongog Ginoo nga makadungog kami sa imong mensahe. Pag-ampo namo o Diyos nga ikaw magapatubo kanamo Lord sa espirituhanon. At di kami mga pulong karon Ginoo Jesus. Tagbo ang among panginhanglan Ginoo nga ikaw magapuno sa among kulang. Provide kami Ginoo Jesus. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Usa ka adlaw ni ana mga igsoon sa dihang si John the Baptist nagbaptize siya diha sa suba sa Jordan. Kauban sa iyang mga disipulo. Kinsa may mga disciple ni John the Baptist. John the Baptist be? Ha? Nanay disciple si John the Baptist. Tulo ka buok nga nahimong disipulo ni Jesus Christ. Oh. Si Philip. Ikaduha si Andrew. Ikatulo si Jibis ko. Ang ikatulo si Tomas. Oh. Samtang nag-baptize si John the Baptist diya sa suba sa Jordan. Nakita niya ang karniro sa Diyos. Sa atong pilmiro nga bersikulo. Sa Juan 1:29. Nag-ingon diha mga igsoon. Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya. Ug miingon. Ug siya miingon. Anaa ang nating karniro sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Atong timaan mga igsoon nga kini si John the Baptist. Manag-agaw ni sila ni Jesus Christ. Oh, anak ni siya ni Elizabeth. Oh,
Maguwang lang ni gamay si John the Baptist ni Jesus Christ mga 6 ka buwan. Ug karon kay nakita man ni John nga nagpaingon ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala. Remember mga igsoon, Jesus Christ o si John the Baptist, wala siya kay baw nga si Jesus Christ mao ang Mesiyas. Nakaibaw na siya ni Jesus kaniadto. Kauban sila. Kay manag-agaw ram ni sila, relatives ram ni sila. Pero wa siya kabaw nga siya ang mao ang Mesiyas. Ang karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala. No? Nakita ni niya nga samtang nagbaptize siya ba? Diya sa subwa sa Jordan. Samtang nagdung si Jesus Christ. Diin say tawag ani nga kuan kanang termino nga na-rebuild sa iyang kaugalingon ba? No? Nga tukmod sa balaang espiritu. Nga aniya ang natin karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Wa magbuot-buot si John ana. Ngayon nakita ang iyang igagaw nga si Jesus Christ. Oh. Og hinumduman nato mga igsoon nga ang karnero gigamit ni siya sa karaanan nga panahon sa mga Hudiyo silbing halad. Kung maghalad ni sila karnero, dili basta-basta nga karnero nga ihalad lang dito, namin may karnero. Pinalit niya mo sa musilingan, pinatambok ni o nilaming ni. Gatimanig mayo. Ang karnero nga gisgutan na megson kanang perfect. Kanang dili pikas og dili mga piangon, dili mga bali ug tiil. Ang karnero nga ihalad wala ni siya'y unsa man kapintasan sa pagkadautan. Ang karnero nga ihalad kaniadto walay ikasaway. Perfect gid siya. Ug karon nakita ni John nga nagdulong ang nating karnero. Sa ato pa nakita ni John nga kining tawhana perpekto ni. Matud pa sa atong ikaduha nga slide. Sa 1 Pedro 1:19. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama. Oh. Gipasusama sa karnero si Jesus Christ. Gitawag ni analogy. Gipasusama si Jesus Christ sa usa ka karnero. Gipasusama ha. Sa nating karnero walay buling o mansa, walay ikasaway. No? Walay apan. Walay sala. Oh. Ug mauni gikinahanglan sa Dios Amahan nga halad dili sa mga naandan sa una nga mga mananap nga mao'y himuong sakripisyo para mawagtang ang sala sa mga Hudiyo, gibuhat ni nila matag tuig. Ug karon mga igsoon kay si Jesus Christ hingpit man, wala may buling umansa, wala may bahid sa pagkadautan. Sa sunod natong bersikulo, nasa Isaiah 53, verse 7. Bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya. Atong tanawan may na ang karakteristik usa ka kinaiya sa karnero. Bisag gidaog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan ug sama sa karnero at tubangan sa mualot manunupi. Kaniyang wala gayud siya'y timik. Himinunduman nato mga igsoon, si Jesus Christ powerful kayo siya. Pero gipasagdan niya ang mga Hudiyo, ang mga Roman soldier nga pag daog-daog niya, pagpasipala niya,
Gani sa Mateo 26, 56, nga pwede siya kapangayo og tabang ato sa amahan. Magpadalag mga injil ang amahan para pagbantay, pagsapnay, pagproteksyon ni Jesus Christ. Pero wala niya buhata. Oh, gipasusama na po diri si Jesus Christ nga usa ka nating karnero nga gidala nga to sa ihawan. Atubangan sa mualot kaniya. Wala gayud siya imik. Una tang padayon, tanaw ta gamay nga video presentation. Gamay ra kayo. Atong tanawon unsa gid ang karnero, tinuod ba gini sila nga di mo lihok kung sadyang tupihan sila? Di na sila patay ha? Buhi na sila. No? Nibarog. Oh. Giingan na pag-example. No? Pagpasabot ni Propeta Isaias, ang atong Ginoong Hesus bisag giunsa siya. Pagpasipa, pagpasakit. Wala siya musuki. Gani usa ka higayon ana. Samtang dakpo na si Jesus Christ. Niduol si Pedro kay di gusto nga dakpo ng ilang magtutudlo. Siya ni harong. Ug usa sa mga Roman soldier nga si Malchus. Natigbasan gid ang dunggan. No? Unsay gibuhat ni Jesus Christ? Gikuha ang dunggan, nya gibalik naayo. Makita nato sa kinaiya ni Jesus Christ, wagid siya gipakita nga kinaiya batasan nga mobalos. Gani dito siya sa babaw sa krus. Sa dihang ang mga sundalo sa mga Romano nagripa, nagilog, nagpustaanay. Si Jesus Christ nagampo. No? Sa iyang mga kaaway. Nagampo siya. Pasaylua sila. Tungod kay wala sila kay balo sa ilang gibuhat. Oh. Lahi ang gipakita ni Jesus Christ. Gugma. Ngadto sa iyang mga kaaway. Ngadto sa mga tao nga nagpasipa niya. Naghatod niya ngadto sa mga pag-antos. Hallelujah. Ug ing ana si Jesus Christ nga atong Dios nga gialagaran. Gipasusama siya sa usa ka karnero nga walay imik. Kaya na nato nga di ta mo imik. Nga pasipad-an ta sa usa ka tawo. Di ta mo tingog. Kaya ba na nato? Dili ta mo bahos. Pero si Jesus Christ matod pa sa Isaias nga wala siya imik sa dihang gidala siya ngadto sa cross. Amen. Ug karon mga igsoon sa Hebreo 10 unya miingon siya si Jesus Christ ni representa ngadto sa amahan. Ani ako Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Tungod kay ang Ginoo, ang amahan, wala naman mahimuot sa mga halad nga gibuhat sa mga Hudiyo. Busa, nirepresenta si Jesus Christ, ni ako Diyos. Aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, busa, gisalikway sa Diyos ang tanang
mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Hesus. Tungod kay gituman ni Hesus ang buot ipabuhat sa Dios kaniya. Awa? Nahinluan kitang tanan. Ikaw na ako. Sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas. Sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Amen. Ing ana day ka gamhanan. Ang gihimo ni Jesus Christ didto sa krus. Amen no? Din ang iyang dugo mo'y nihugas kanimo kanako maigsuon. Gihugasan ka sa iyang hamili nga dugo para ikaw mapasaylo. Hallelujah. Karon maigsuon sa atong nabasahan nga pulong sa Dios ang Ginoong Hesus nirepresenta ngadto sa Amahan para siya'y mahimong halad nga makapahimuot ngadto sa Dios. Sa ato ka nga part, asa kang bahina o unsa kang bahina nga makapahimuot ta sa Ginoo. Asa kang dapita, asa ka nga part nga mahimaya siya. No? Isip nga usa ka Kristohano. Nabatay mahimo isip usa ka magtutuo ni Jesus Christ. Matod pa sa Roma. Roma ha, ingon Apostol Pablo. Roma 12:1. Busa mga igsuon. Tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. Oh. Gitugyan ba nimo ang imong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. Balaan og makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. So mga igsoon, mauni siya atong bahaton. Ingon nga nagsunod ta sa Ginoo. Himuon nato nga ang atong kaugalingon mao'y tinuod nga halad ngadto sa Ginoo. No? Itugyan ninyo. Pagtugyan sa inyong kaugalingon. Nakasuway ba kag panugyan sa imong kaugalingon? Si Jesus Christ, nakapanugyan ni siya. Una siya, kutloi sa iyang ginenhawa dito ibabaw sa krus. Nga ingon siya, amahan ko, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. So ingana ba kapod magampo? Ngadto sa imong Dios, Ginoo, itugyan ko kanimo ang akong pamilya. Ginoo, itugyan ko kanimo ang akong gi-applyan. Ginoo, itugyan ko kanimo ang akong pamilya. Ginoo, itugyan ko kanimo ang akong panginahanglan, ang akong pag-eskwela, ang akong pagpang-apply. Nakapanugyan ba ka magsuon? Or basig nakapanamilit na ka lang ka? Hinday, kumawa ko hinday. Kanang yuta diha nga usa ka kaang imuha na. Manamilit ba? Ang atong buhaton maigsoon isip nga mga anak sa Dios. Itugyan ni nato sa Dios ang atong kinabuhi. Ingon nga buhing halad nga makapahimuot nga to sa Ginoo. Mao na nga kung mamuhat na ta diya sa iyang gingharian, diya sa iyang ministry. Nindot kay kag ipik smiling face kay ka. Ngano man ang imong gialagaran, ang imong gihimuan sa imong pagbuhat, sa imong pagserbisyo, dili man sa tao, kundi sa Dios. Amen? Mo nang naa sa Kolosas nga sa tanan yung buhatan ninyo para sa Ginoo. Mao ni atong himuon nga kinaiya mengson nga kamautam manugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo.
Kay si Jesus Christ, gitugyan niya ang iyang espiritu ngadto sa Amahan. Ang iyang kaugalingon. Isip nga, maoy halad nga makapahimot ngadto sa Amahan. Gani, nagampo siya dito sa Garden of Gethsemane nga unta. Kaon ang kupa sa mga pagantos. Tungod kay ang iyang lawas ni Saper lagi sa kalibutanon. Nibati sa kahuyangon. Pero unsa may ingon ni Jesus Christ? Dili ang akong kabubuton may matuman kung dili ang imo Ginoo. Oh. Mao ni sa atong kinabuhi nga makakita kita sa atong sitwasyon nga something wrong na gid ang nahitabo. Dili na gid ni mao ang dagan sa akong kinabuhi, sa akong pag-eskwela, sa akong trabaho, sa atong pamilya. Unsa may imong buhaton maigsoon? Pre, pag-ampo sa Ginoo. Hallelujah. Pre. Kay ngano man ang imong Dios nga gialagaran maigsoon. Kay bawo na siya sa imong gikinahanglan. Ang Diyos Amahan, nakahibaw siya ng daan nga di gid mosalir, di gid magsilbi ang mga halad mananap. Mao na siya nga giandaman og lawas si Jesus Christ. Ug nakahibaw mo mga igsoon, ang kining kalawasan nga atong nabatunan karon nga sa mga propesiya ni Isaias sa mga anghel, ang kining panahon nato karon mauni ilang giatngan kung unsay mahitabo, kung unsaon pagkuan sa Ginoo, kung unsang paagiha kanang gitawag nga kaluwasan nga atong gipahimuslan karon. Bisan ang mga anghel gusto sila nga makibalo kung unsa na pag-iya mahitabo. Ug mauna karon ang atong naangkon, nakita, nasinati ang kamatayon ni Jesus Christ dito sa krus. Din kita nakaangkon og kaluwasan. Mao na ilang giatangan. Kung nagsubay tag salida ba ang next episode kay sa una sa Old Testament mga propesiya pa man to. Mga panagna pa man to. Ya ang mga panagna natuma naman. Natuma na. Ug karon nga panahon nato maunta ni gusto nila nga tan-awon. Gusto nila nga masulayan. Kung unsaon pagpulpil ang mga propesiya. Nga diha gituman sa atong Ginoong Hesus. Ug balik ta. Nganong gipasusama man si Jesus Christ sa usa ka karnero. Ano man maigsoon? Ang usa ka karnero ang usa ka karakteristik kinaiya sa karnero. Makaila ni siya sa iyang master. Sa sinyas, sa sipol palang daan, makaila ang usa ka karnero. Og pangutan na imong tapad. Karnero ba ka sa Dios? Amen. Karnero ka sa Dios kay nga naman nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. Nakadungog ka sa mensahe sa Ginoo. Ngano man kadaghang katawan sa kalibutan, ngano kita raman ang ni-response. No. Nami gipang Bible studyhan may son, ubay-ubay gid. Manong pila raman kabok ang mo response. Ngano man ang tinuod karnero makadungog lagi sa tingog sa Dios. Di tingog sa inyo pastor ha. Makadungog siya, sensitibo siya sa tingog sa Diyos. Amen? Mo nang maingon siya, mag-Bible study ta, dali ra kay mo tando. Maingon ni mo simba. Sige, mo simba mi. Invite to nimo. Sensitibo ang dunggan sa usa ka karnero. Hallelujah. Mao na atong temanan maigsoon. Mangugata sa atong mga kaigsuonan, sa atong mga relatives, sa atong friends, pagpasabot sa pulong sa Ginoo, mo resulta pahinon ngadto sa pagdebate
panag-away-away. Hinumdumi mga isuon ang karnero sensitibo kini og dunggan. Makadungog ni siya sa iyang magbalantay nga ang atong Ginoong Hesus mo'y mulid na to sa atong panaw. Ug mao po ni ingon ni Haring David sa Salmo 23 nga ang Ginoo mo'y akong magbalantay, walay nakulang kanako. Di ba? Gigayahan ko niya sa lunhaw nga sibsibadan. O gipahimutang ngadto sa daghan kay tubig, sa katubigan. Nga bisan kuno siya mulakaw siya ngadto taliwala sa walog sa kamatayon, dili siya mubati og kahadlok. Oh, kung ikaw karnero ha, nakaibaw ka nga naay magbalantay nimo. Mauni siya relasyon ni Haring David ug ngadto sa ni Haring David ug ni sa atong Panginoon Dios. Ang Ginoo kuno mo'y iyang magbalantay, iyang shepherd. Gigiyahan siya ngadto sa lunhaw nga sibsibanan. Ing ana ha, ang atong pagsunod sa Ginoo. Giyahan ka sa imong paglakaw, sa imong mga tunob. Kung asa ka padulong, giyahan ka. Gawas kung ikaw karnero, pero ang karnero gud maminaw man gid sa iyang magbalantay. Kaya ang usa ka magbalantay, naaraban din sa duha ka stop. Unsa may dala sa usa ka magbalantay be? Ang sungkod og bunal. Mo'y magsilbi nimo nga proteksyon sa mga predator diha sa wild. So sa to pa may aksyon, giproteksyonan ka, under protected ka sa imong magbalantay. Hallelujah. Nga bisan pa kunog mulakaw ka walog sa kamatayon, sa bali. Dili ka mahadlok kay nga naman ang Ginoo nag-uban kanimo. Ug bisan diha sa presensya sa imong mga kaaway, gidihugan mo akog lana. Blessing. Bisan atubangan diha sa imong mga kaaway, gidihugan minimog lana. Means blessing. Mga ison, mauni siya. Kung kita musunod sa Ginoo nga matinud-anon, mangayo sa iyang mga will, saad. Ang nakapait lang ko nato kining mulakaw ta, kining mohimo tag desisyon, padalos-dalos mangit kasagaran, mao nang mapalpak yun, mao nang maglisod yun. Sa sinugdanan pa lang maigsuon sa imong kinabuhi, pag-agad na gid, labi na sa mga major kayo nga mga desisyon, pangayo gig sign sa Ginoo. Kanaging sign, Ginoo tagay kog sign, tagay kog mga timailhan nga kung siya na ba nga naman major na ha nga desisyon sa imong kinabuhi. Unsa may mga major be nga desisyon sa imong kinabuhi be? Ha? Mga batanon, pag-eskwela, unsang kursuha ang imong kwaon? Sunod nga step. Kung mayunta, unsang trabaho ang imong sudlon? Sunod nga pod, kung magminyo ka, mao na ba ka ng lakiha? Kung magpakasal ka, pagbantay mga igsoon kay ang imong desisyon crucial na siya, dili na komedya. Kay ang ato rabang desisyon, ikaw karon unsa ka klasihan mo desisyon sa imong kinabuhi, ikaw may produkto sa imong desisyon. Pero kung si Jesus Christ may imong pabuton, usa ka batanon ni dool na mo, sultin man ako diri nga
kabubuton sa imong kinabuhi. Para di ta masugamak. Di ata mga igsoon, diha na ko mga igsoon. Diin crucial gid kayo ang atong himuon nga pagdesisyon. Pero kay kung ikaw tao nga nagkinahanglan sa pagtudlo, guidance sa Ginoo, musampit gid ka. Tinuod man may igsoon, gamay nga testimony. Una ko larga sa Korea. Magpa-enroll na ko para college, police akong paon. Panginabuhi sa akong mama. Bisan unsa na lang. Sari man to among tindahan sa una. Ya, ipa-eskwela niya duha na mo kay suon. Bas mo puno pagi ko. Wan ami papa, wan ami saligan. Pero nagampo ko sa Ginoo, sa gikay kabubot mo nimo Ginoo. Ingana pud ba ka? Nga mo desisyon sa imong kinabuhi. Nagampo ko sa Ginoo. Lord, nakaibaw ka Ginoo Hesus sa akong gi-desire. Pero ikay may matuman. May kung science Ginoo. Lord, dara ang timeline Lord. Ari Lord, mao na enrollment diri. Dito ko sa papel mga igsoon. Pero akong gipaabot ang imong sign Lord. Dili pa ni maabot pitsaha. Kinahanglan tawagan ako. So, ang atong gistoryahan karon mga igsoon, proven and tested sa inyong pastor. Di lagi ka mapakyas kung ang Ginoo adto ka mananghid niya. Mangonsulta ka sa imong plano, sa imong damgo sa kinabuhi, sa imong mga desisyon. Tuod man mga igsoon, nilabay ang mga adlaw, nay ni text message. Ditso parehari Pastor Rick, ditso nga to Manila. Ang training na mo, Porpidos. Ang mga igsoon. Basta makikistorya gi ka sa Ginoo. Pakituon ka niya sa talagsaon nga iyang pamaagi. Pagbantay mga igsoon kay sa imong kinabuhi. Nga di ka masugamak. Daghan ra bang nasugamak? Unya, gimahay ang Ginoo, giblame ang Ginoo. Timan-in ninyo. Ang pagmahay, dili man na maguna. Ulahim na siya. Mao bitaw nga sa atong kinabuhi naagi kay prayer life. Ana gi ka diha makikistorya sa Ginoo. Ang imong mga pag-ampo diha ginani mo gi trabaho pagayo. Kaya ang Ginoo nakadungog man sa imong gipangayo. Sa imong mga sumbong. Tanawa ra gud kung naa kay problema. Tanawa. Adto idangoy mo sa Ginoo. Adto niya ihilak tanan. Adto niya i-release tanan. Labi na sa imong panginahanglan, labi na sa imong problema, adto i-release sa Ginoo. Ibubo niya ngadto. Di ba? Inigawas nimo sa kwartong maigsoon. Nawa ang tanan nimong gikabalakan. Mao na yung mga attitude sa usa ka Kristohanon. Imo na i-develop ang imong attitude. Kay kapoy ra ba ng prayer? Kapoy na makikistorya sa Ginoo. Ang pagpangalagad mga igsoon, kompleto man gini siya. Natay Bible reading, tawag Bible study, napo tay prayer, napo tay praise and worship, napo tay fellowship. Mao na nga atong pagpangalagad sa Ginoo, dili gini siya ingon nga bugnaw-bugnaw, init-init. No? Kaya nga naman, ang imong pagpangalagad sa Ginoo, kanunay man nimong gibisbisan. Imo man kanunay pangalagaan. Kusog ra ba ang bunlot sa kalibutan? Perting kusuga ang bunlot sa kalibutan. Kung dili ta magamping labi na mga batanon. Pila ka tuig gikan karon, di na ta maguban ninyo. Lagi. Ngano man, mahigot naman mo sa tanan nga uban nga responsibilidad. Ini kahigot
Isugot ninyo sa mga responsibilidad. May lagi buutan ang inyong bus, pareha ni Bro Richie. Pwede ra absinan. Sugot ra absinan, di mo trabaho. Ah. O yang makatrabaho mo ang DO ato sa Merkulis, Huwebes, Biyernes ay ko ignag ang imong pagka-Kristohanon, ang imong pagkadasig, ang imong mainiton nga pagsimba sa Ginoo. The same level ra pagyapon. Mao ni atong istoryahan karon. Kaya kung ikaw effective ka nga Kristohanon, di ka pabalda sa kalibutan, mangita gi kag pamaagi kay pagpili lagi kini pagpili ko nato gud musunod pa ta sa atong shepherd. Si Jesus Christ ay himdom niya nga siya usa ka maayo nga magbalantay sa karnero. Ug hilagway pud siya nga usa ka karnero. Ang gilagway da nga karnero di na siya guwang mga usa ka tuig ang pangidaron sa usa ka karnero nga pwede ihalad. Ingana ang atong Ginoong Hesus gipasusama siya ingon nga ingana. Ug kay siya man ang usa ka shepherd, usa ka maayo magbalantay, ug siya ang bililhon nga karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala. Ato pong ipareha ang atong kinaiya ni Jesus Christ nga atong itugyan. Tugyan nato atong kagalingon nga to sa iyang mga kamot. Nga di ta may salaag, di ta mga karnero nga mga way tag-iya. Mga karnero nga way magbalantay, way nagatiman. Musugot ka na may zon nga magkarnero ka nga walay nagbantay, walay tag-iya. Kita dili ta mga karnero nga pinasagdan. Mga karnero ta may zon nga inatiman. Gibantayan ni Jesus Christ. Mo ni sa atong pagsunod sa atong buhing Dios, timan-in ni siya may zon ang imong dunggan ba. Ano na dunggan sensitibo pa na siya. Nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Nga makadungog sa mga pagtudlo. Sensitibo pa na imong dunggan, imong mga mata sa mga sign, sa mga sinyalis. Ug mao na atong bantayan matag adlaw mga igsoon kay makakita ra pagid taon ta sa mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga abi nimo nga kontrolado nimo ang tanang butang. Abi nimo nga ikaw maayong laki na ka, ibaw na ka. Himduman nato mga igsoon, kung di ta maminaw moingon ang pulong sa Ginoo, ayaw pakikigala sa dili magtotoo. Kaya nga naman mo hurap sa imong good character na makikigala mo gid, makikukuy-hugoy mo gid diha sa mga tao diha sa gawas. Mao na influensyahan sa buhat sa kalibutan. Imbis kita unta toy muda nila, kita naman nila. Mao na atong bantayan diha. Mao na mga pagtudlo ba sa Ginoo. Kundi ta maminaw diha. Naking lagbig kita sa kalibutan. Naking lagbig kita sa dili makasuhanon. Labi na gid sa critical kay nga desisyon. Makigminyo na inong ka sa dili kristohanon. So hay dili magkasinabot ang mga dili kristohanon. Makiglambigit na inong ka. Kaya lagi nahigugma lagi. Kadungog tas mensahe. Paibangno. Ikang ni sa pulong sa Ginoo, biblical to may ha. Kita maghayo-uyon, kita makiglambigit sa mga tao nga walay Kristo. Mao nay daghan kayong problema karon sa kasimbahanan. Kanang ang desisyon ninyo ba dili maghauyon. Manimba mo. Dili mo magkauyon kung asa mo padung, asa
Daghan po kayong ulitaw sa kaduplury. No? Oh. Di mata lagi sila. Oh. Mo na mga igsoon, ingon nga karon Communion Sunday. Ingon nga si Jesus Christ. Mo ang karnero sa Dios nga nagawagtang, nagahugas kanato sa atong mga sala, atong gihinumduman. Ang iyang gibuhat dito sa cross long time ago. Nga kita iyang gipakawalang sala. Kita iyang gigiyahan, kita iyang gipagawas sa pagkaulipon sa sala. Manindog ta maison? Kung ganyan si Bro Edel, abit ako sa kanta, serve sa atong communion. Akong gamit Pastor Derek magampo sa atong communion ng mga kuwan. Yes, Lord God, salamat Ginoo sa imong kamayo, salamat sa imong pulo. Ano yan kami Ginoo Diyos, hindi ka pulo na mahal. Kami nagpasalamat. Kinasimbolo sa lawas ug dugo Ginoo Diyos nga mo ang pagkabuhaton karon. Lord, ug kahasi ang among nahunag kasing-kasing Ginoo nga mahimong takos kami Ginoo Diyos nga positive niini nga maong elemento Ginoo. Pasayloa kami Ginoo Diyos sa tanan ng nahimo, sa tanan ng nabuhat. Nga wala makapahimot kanimo Ginoo Diyos. Ug panalangin ni Ginoo sa matag usa Ginoo Diyos. Nga mabuhat ining maong elemento aron sa pagsayn ug simbolo Ginoo Diyos. Diya sa among kalawasan Ginoo Diyos imong gibuhat dito sa cross. Lord, asayo kami nga dili sa iyo nang imong gibuhat. Araw lamang kami adunay kalawasan Ginoo. Salamat ini kapulo na mahan. Nga imo kiming gihinluan ang matag usa ka namo kag kasing-kasing unahuna gaman. Sama ni Ginoo Dios ang buhaton karon Ginoo. Panalangin ni Ginoo kining maong elemento gamahan. Nga sa matag kaon namo niini ug sa matag inom namo niini Ginoo Dios. Ikaw ang among mayunduman ang kasakit nga imong gibuhat, ang sakripisyo nga imong gibuhat dito sa cross Ginoo. Lord, salamat sa tanan. Salamat sa imong dakong gugma Ginoo Dios nga imong gibuhat amahan dito sa cross. Alang lamang kanamo Ginoo nga adunay kalawasan. Ug kami Ginoo nagatuo nga sa among pag-inom sa pagkaon ini nga maong elemento amahan. Amo masinati og mapil Ginoo Dios ang imong dakong gugma nga imong gibuhat dito sa cross. Salamat Holy Spirit. Salamat Father God. Ikaw makapanalangin ng imong elemento. In Jesus' mighty name we pray. Amen o amen. Samta magawit ta atong distribute ang mga elemento. Jesus, salamat.
Nadawat ang tanan maison. Akong basahon sa 1 Corinto chapter 11 verse 23. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Ngang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian. Mikuha sa pan. Atong isa ang pan maison. Unya gipikas-pikas niya ang pan ug miingon. Mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong duganan pagkaon maison. Verse 25. Kuman sa panihapon, ikuha niya ang kupa. Ito yung isang mga kupa. Ug miingon siya, mao kini ang kupa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo ni ini. Buhata sa paghandom kanako. Itong kanan sa pinom. Salamat Jesus. Dai. Pag-awitan ka, O Jesucristo, igabayaw ko sa tibok ako nagkasing-kasing, pagasimbahon ka, pag-awitan ka, igabayaw ko akong mga sa tibok namo nagkasing-kasing, pagasimbahon ka, Hallelujah. Salamat Ginoong Hesus nga ikaw nagauban ni ining panagtigom karon. O Jesus, among gipangayo ang imong panalangin Lord nga imo ibubo sa matag usa karon Ginoong Hesus. Tabangi kami sa matag adlaw ng mga bulhaton. Tabangi ang matag usa sa ilang pagpanrabaho. Tabangi ang matag usa Ginoo nga imong tagbuo ng ilang panginahanglan. Ayuha sila sa ilang mga balatian Ginoong Hesus. Pari ang gugma pag sinabtanay Hesus sa among pamilya matag usa Ginoong Hesus. Diin kurala kami sa imong proteksyon. Natagi kami kabaskugan sa among mga panglawas. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Amen. Makabless gayud ang pulong sa tong buhi nga Dios maigsoon og arita sa sunod nga bahin ang paghatag sa tong tithes and love offering og akong gihangyo si Sister Marinel sa pagpray. Atong stretch atong kamot diri sa tubangan mga igsoon ug magampo ta. Amahan nga labing gamhanan, salamat o Dios sa imong pulong nga imong gihatag kanamo Lord God. Imong ipadayag sa tatagsa ka kinabuhi Ginoo kung unsa ka kamaayo sa imong kinabuhi. Lord Jesus, ikaw ang angayan ug takos pagadaygon pagasimbahon Lord God kay walay sama sa imong gibuhat ngadto sa cross Ginoo din kami nakabaton og kaluwasan. Lord, takos lamang Lord, ikaw ang ibayaw Ginoong Hesus ug wala nilain pa o Dios. Ginoong Hesus, salamat sa tanan. Salamat o Dios imong gugma nga walay paglubad Lord God. Salamat sa pulong. Amen ug amen. And Lord, we pray o God, niining sa pianong bahin Lord. Ginoo nagampo kami kanimo Lord God, panalangini kining among panudlanan Lord. Alang Lord sa paglambo sa imong buluhaton Ginoong Hesus, labi na sa pagpadako niining mao nga iglesia Lord God. Alang sa imong buluhaton Lord Jesus, kay nagampo kami kanimo amahan nga adunay kadaugan sa umaabot Lord God tungod sa imong pagkamaayo diri sa among kinabuhi amahan nga langit nun. Salamat Ginoong Hesus. Salamat. And Lord, we pray Ginoong Hesus, padayon kami sa pagpangayo kanimo sa proteksyon karon Lord sa sports feast Ginoo Lord God nga ikaw ang Dios magauban ka namo nga imong gugma ug ang kalinaw kalipay sa matag usa among mabatunan in Jesus name. Amen ug amen. Amen. O pwede na nato ihatag diri sa tubangan mga igsoon.
Amen. Igsoon, arata sa benediction, atuit sa nga tuwang kamot. Ang Ginoo manalipod kaninyo gikan sa tanang kadautan, apingan niya ang inyong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay kaninyo, bisag asa kamo ug bisag unsay inyong buhaton. Gikan karon og hantod sa kahanturan ug ang panlakaw kamong malipayon ug isangyaw ninyo ang maayong balita, ang inyong nadungog ug nadawat. Panalanginan kamo samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang tanan mingon og Amen. Hallelujah. Atong himaton igsoon ang matag usa.